Na ako'y magkangabasa sa comment section nga mahadlok sila og abroad kay dili sila kabalo mamalansya. So actually guys no, dili gid importante ang pagpamalansya. Though kung first timer ka, moagi gid ka og TESDA. So buot pasabot moagi ka og TESDA na mga basic dito nga ipantudlo sa inyo ha. Pwede ra gyud kay mo mag-abroad bisan og dili mo kabalo mamalansya no kay agian ra man na ninyo nga basic training sa TESDA. So as long as maipasa na ninyo sa TESDA kung first timer mo, then pag-abot din sa ibang bansa tuluan man gid sad mo sa mas nauna pa ninyo or sa inyong kauban sa balay. Unang ayaw mo kahadlok nga mag-abroad kay dili mo kabalo mamalansya. Mo ninyo tibanan ha, walay imposible nga dili ninyo makatunan kung kamo desidido gid mo magtuon. Kay kung maminaw lang gid mo sa itudlo sa inyo ha dinhi, makapasa gyud mo ug makatuon gyud mo. Walay daotan kung mangutana ta sa mas nauna sa atuwa, walay daotan kung sitahon ta kung masayop ta kung kita domestic helper ta dinhi sa laing nasod. Importante gyud dinhi nga maminaw gyud ka sa itudlo sa imuha. Dili pwede nga bag-o ka magmarunong na ka porket ba nga naka-experience or porket ba bag-o ka murag malose hope na ka ayo pagingon ana. No, ang imo rig yung i-prioritize ana is kinahanglan kong makatuon tungod kay gusto na ko og kabalo na gid ko nga usa gini sa mahimo na akong trabaho inig mo abroad ko pohon. Una nga kun na may mga hesitation di mo mag-abroad tungod kay di mo kabalo mamalansya, dili mo kabalo magluto, dili ninyo kaya nga biyaan ninyong mga anak, kumbaga dili ninyo kayahon ang kamingaw sa inyong pamilya. Kung ingon ana ang inyong mga mindset ayo na sa mo og abroad. Ayha na gid mo mag-abroad kung kanang ready na gid mo nga andam na gid mong magsugal. No, musugal mo nga mabati gina ninyo tanan dinhi ang kahiubos, masakitan gid mo normal gina diri, kanang insultuhon mo normal na gina diri, kanang maghilaka mo normal na gina diri. Pero ang pagdisiplina sa kaugalingon ug ang pagbarog sa baruganan mao ginay pinakaimportante kung mangibang bansa ka or mag-abroad ka. Kung naa ka dinhi sa laing nasod, tanan gid nimo ma-experience ang kasakit, ang kakapoy, ang mga pangutana nga walay tubag, walay laing mo comfort nimo kun dili ikaw ra. Mao na nga pinakaimportante kung mag-abroad mo hugot bakos gid mo ug walay pagduha-duha. Kung baga, ang inyong pag-abroad do nagyoy purpose, dili mo ma-abroad tungod lang kay nakita ninyo nga ayahay ug nakita ninyo nga social kaayo siya sa pag-post niya sa social media. Because behind that smile, naa din na ang mga kasakit, mga kagulanan, naa din na tanan ang bad happened sa likod sa iyahang mga katawa nga gipang post ang social media. Mao nang ayaw pagpadala sa imo nakita sa social media. Kung gusto kang mag-abroad tungod kay gusto nimo, pero ayaw pag-abroad tungod kay nakita nimo sa laing tao. Maong pagdesisyon base sa imong gusto, ayaw pagdesisyon base sa laing tao. Pinaka-importante lang gyud nga kung mag-abroad mo, do na gyud mo isalig sa inyong kaugalingon ug do na mo isalig sa kahitasan. Bawal dinhi ang hina, bawal dinhi ang arte, bawal dinhi ang pabibi ug bawal dinhi nga dalhon ninyo ang inyong batasan sa Pilipinas. Kung tapulan mo sa Pilipinas, dili gina pwede nga dalhon ninyo dinhi. Kung kamo hingabit mo, arte mo, daghan kay mo chichiborechi sa Pilipinas, ayaw gina ninyo dalha dinhi. Ayaw gid mo pagingon nga naa na mo og abroad ayahay na kaayo. No. Ayahay lang kalantawon sa social media, pero basin baya kung nagsuffer na ka deep inside sa imong kaugalingon. Mo nang ayaw kay pagpalabi ug pagpadala sa mga tamis nga storya ug pagpadala sa nakita nimo sa social media. Pag abroad tungod kay gusto nimo og dunay purpose. Amping mayong adlaw.